Ang What the Bible Says nga gidumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsa-tagsa kapanimalay uban sa panghinaot na ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo og magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang What the Bible Says, Labugon, Mandawi City nga gidumala ni Pastor Rogelio Baladhay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon. Matag Sabado. Daghang salamat. Sa kini ang DYKC Sai 75 ang inyong radyo Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Tarang Radyo Ronda Cebu, malit pa yung tanan. Member KBP. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Ang What the Bible Says nga gidumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsa-tagsa kapanimalay uban sa panghinaot na ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo og magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Salamat sa Ginoo sa manindot na sab nga kigayunan nga din kita makapadayon sa paghatod pagdala sa pulong sa Ginoo dinhi sa atong tulumanon. What the Bible Says, adlaw nga Martes pitsa 30 katapusan nga adlaw sa buwan sa Hunyo. O salamat ang Ginoo gihapon naghatag kanato kahigayunan nga makaabutan nining adlaw no, ika-unom nga buwan sa 2026. O maayong buntag sa tanang suking tigpaminaw. Doon na tayo couple nga nag-celebrate sa ilang wedding anniversary si Brother and Mrs. Jewel o si Ma'am Jennifer Albinto. Happy wedding anniversary, June 30. O maayong buntag sa dinhi sa 20 City ka barangay sa Mandawi, kumusta? O salamat sa Ginoong ang Ginoo gihapon naghatag kanato kahigayunan no, manindot nga pagpahulay sa kagabion. Katapusang adlaw pitsa 30. O kining programa inyo kining madungog adlawng tanan dinhi sa duha ka station, Lunes ngadto sa Domingo sa usa ka katuyuan nga makapasabutan ninyo sa plano sa Ginoo sa kaluwasan sa atong kalag. No, atong katuyuan gyud ni mo na nga atong iglesia do na tay mga nagkalalain nga mga ministry nga atong gipaluyuhan tungod kay pinaagi sa mao nga ministry makapangabig makadala tag mga kalag diha sa Ginoo. Oh. Wala tay produkto nga atong gi-promote, wala tay sponsor dinhi sa atong programa. Purely gikan sa tuig iglesia apan ang katuyuan ini nga ang pulong gyud sa Ginoo mahitungod sa kaluwasan sa atong kalag. Mao kini ang pinakaimportante gyud nga ministry sa matag iglesia nga gihatag sa Ginoo ang pagpangabig yung kalag, no? Na lain-lain o programa, mahimutang magdunatay tracts distribution, manghatag-tag mga basahon, o doon na sa tay street preaching, pagwali diya sa kadalanan, aron ta mahimo sa ta nga makapasabot, no? Niya aron sa ta mahimo nga nasa tay mga Bible studies nagkalalain nga lugar o
Aduna sa tay mga pagtudlo sa mga bata, no? Aron sa gagmay pa sila, mapasidan-andaan, mapahimangnuan, ya, magiyahan gyudaan, no? Salamat ta sa Ginoo sa maong mga ministry sa ato iglesia. O labi na usab sa pagpadana to og mga missionaries, mga mission churches sa nagkalalaing lugar dinhi sa Visayas. Mayong buntag diya sa Negros Island, no? Itong mga pastors ro naa sila sa San Carlos. Tinabangay sila, naa sila yung mga project ron dito. Atong missionaries Dumaguete, sa Ayungon, sa Gihulngan. Naakaroon sila dito. Mayong buntag sa diha sa Sikihor, Larina. Mayong buntag sa dinha sa Bohol. Diha sa Tagbilaran City, na sa Mangga, diha sad sa Tubigon, na sa Ubuhan, na diha sad sa Buenavista, o diha sad sa Santo Niño, Talibon, Bohol. Salamat sa Ginoo sa atong mga missionaries, atong mga outreach sinha, sa ilagyong pagpadayon sa pagpangalagad. O maayong buntag sa diha sa Sentro, Tubigon, Bohol, sa mga relatives nako, Baura Abarquez family. Maayong buntag sa dinha sa Leyte, sa tanang lugar maabot atong Sibya. O atong kalipay gyud nga adlawng tanan madungog ta dinha, no? Mga signal, ang itong signal dinha sa Leyte, maayo ra atong signal, o padayon na to sa pag-ampo gyud nga dunay mga tigpaminaw nato nga dili lang kay igo ra nga magpaminaw, kundi atong kalipay gyud nga unta makakabot gyud sila sa kaluwasan. Makapahilo na gyud ang pulong sa Ginoo silang kasing-kasing, kay mao man ni ang pinaka-importante gyud nga butang nato nga ang usa ka tawo makasabot gyud siya sa iyang gikinahanglan, o sa atong gikinahanglan sa atong pagkamakasasala. Wala ta makinahanglan og material nga butang. Kay unsay kapuslanan sa usa ka tawo maangkon niya tanang kabtangan apan kapildihan sa kalag. Muna nga ang gikinahanglan gyud sa usa ka tawo mao gyud ang pagka bato ni Kristo diha sa kasing-kasing. So salamat ta nga naatay mga ministry sama niini nga magpadalag mga missionaries, no? Nya mayong buntag sad sa diha sa northern part sa Cebu, mayong buntag southern part sa Cebu, Padre Dodong Remocaldo diha sa Minglanilla, diha sad sa Naga, Pastor Larry Rivera sa Karkar, Pastor Aquiles Labandero ug sa diha sa Sibunga, Manatad, Pastor Victor Mejias, mayong buntag. Salamat sa Ginoo sa mga tigpamitaw. Kagahapon wa gyud ta kahimo sa atong knock on doors tungod kay nagmadag-umon o wansad gyud ang panahon diri sa Mandawi. So wala ta ka dayon sa atong paghimo sa maong ministry ang knock on doors. Pero salamat ta nga pinaagi usab sa atong broadcast, makaabot ta din na sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar. Kagabi sad salamat sad sa klase sa seminary nagpadayon atong nanatas ikatulo nga semana ay kaupat nga semana sa klase. O salamatan natong Ginoo sa mga faculty, Pastor Larry Rivera, Pastor Victor Mejias, Pastor Edito Cuadra, Pastor Romel Baladhay. O salamat nini nga ilang higayon ilag yung gihatag pagtudlo sa ato mga young people aron sa umaabot nga mga adlaw ato mga young people mahimo gyud nga magamit sad sa bulahaton sa Ginoo labi na sa pagsangyaw sa kaluwasan sa kalag. Sa ato nga pagpadayon moduol ta stilan sa Ginoo sa pag-ampo, human sa mga pag-ampo aniya kita sa kalinain nga awit. Hinaot ko nga pinaagi usab sa mensahe sa alawiton panalanginan sa batong kasing-kasing nining takda sa kabuntagon. Sa imong presensya mahan nining takna sa kabuntagon, nagapasalamat na usab kami sa manindot nga kay gayunan nga diin kami makapadayon na usab sa paghatod pagdala sa imong pulong dinhi sa tulumanon what the Bible says. Salamat Ginoo ning adlaw karon nga Martes. Salamat nga ikaw gihapon nagahatag kanamo usa ka manindot nga pagpahulay sa kagabhion
Salamat sab sa kusog kabaskog sa panglawas. Nagaampo nga muyo ako karon Ginoo, panalangini karon ang programa. Panalangini mga pulo nga among pamalandungan, ang mga kasing-kasing nga nagapaminaw. Ihatag sab ang kigayunan karon nga unta masabtan ang mga yanong plano sa kaluwasan kung ani ay wala pa makaangkon kang Kristo. Panalangini usab ang mga kaigalaan namo karon nga nas kaluyahon sa panglawas. Ihatag sab kanila karon ang usa ka favorable nga tinguha sa ilang panglawas, mga tambal nga gidapat. Panalangini usab ang mga kaigalaan kay igsuuna namo nga naas kaluyahon sa pagtuo, ihatag ang kalig-on. Salamat Ginoo sa maong mga station nga nahimo silang kaabag kanamo. Panalangini ang maong mga station, ang management, ang ekwipo. Salamat usab sa Iglesia sa Bible Baptist Church sa Mandawi nga imong gihimong instrumento. Panalangini matag usa. Akong pag-ampo karon ining adlaw amahan nga ikaw magatabang kanamo karon sa among mga adlaw-adlaw nga mga buluhaton, mga adlaw-adlaw nga mga panginabuhi. Bisan sab sa mabilin sa mga panimalay, ihatag ang mga kusog ug labi na usab ang proteksyon among gipangayo. Giyahi sab kami Ginoo sa mga desisyon nga among paghimuon, sa mga tinguha sa among kasing-kasing himua Ginoo nga kini magasubay sa imong kabubuton. Salamat amahan ining adlaw karon o ako kining giampo ang tanan sa ngalan ni Kristo among Ginoo ug manluluwas. Amen. Bilhon nga gasa nga gikan sa langit, gihatag man sa Dios dinhi sa kalibutan. Si Jesus Kristo ang gasa sa Dios, alang kanimo ug alang kanako. Kung imong dawaton ang gasa sa Dios, imong maangkon ang kinabuhi. Ang bilhon nga gasa, bayad man nga hingpit sa mga salata, aron dili silutan. Si Jesus Kristo ang gasa sa Dios, alang kanimo ug alang kanako. Kung imong dawaton ang gasa sa Dios, imong maangkon ang kinabuhi. Kinahanglan nga daygon ug pasalamatan ang gasa man sa Dios, alang sa kaluwasan. Si Jesus Kristo ang gasa sa Dios, alang kanimo ug alang kanako. Kung imong dawaton ang gasa sa Dios, imong maangkon ang kinabuhi. Sa ato nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga dinhi nato makita sa libro sa Juan kapitulo 10 bersikulo 28. Juan kapitulo 10 nya bersikulo 28 nagingon siya, ug ako naghatag ngadto kanila og kinabuhing dayon, ug sila dili gayud malaglag. Di man ana tong pulong, sila dili gayud malaglag, ni adunay tawo nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Diya sa pirmirong Juan kapitulo 5 unya diya sa bersikulo 13. Pirmirong Juan kapitulo 5:13, kini mga butanga gisulat ko nganha kaninyo nga nagatuo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod.
aron kamo masayod nga kamo adunay kinabuhing dayon ug aron kamo mutuo sa ngalan sa anak sa Dios. Ang Ginoo maga panalangin sa mga pulong atong gibasa. Ang usa ka importanteng pagtulun-an nga hatagan sa matag usa sa pagpamalandong kini yung pagtulun-an mahitungod sa kaluwasan sa kalag, no? Salvation of our soul. Now, subong nga palandungon daghan sa mga tao karon o daghan sa mga magwawali, adunay mga magwawali nga hisgot ka nato nga dili gyud nato maangkon ang kasiguruhan sa kaluwasan. Apan higala salamat ang adunay Biblia nagsulti kanato nga kita di ay makabaton sa kasiguruhan sa kaluwasan. Diha sa libro sa 1 Korinto kapitulo 1 unya diha sa bersikulo 17 o 18, 1 Korinto kapitulo 1 17 o 18, kay si Kristo mipadala kanako dili sa pabautismo apan sa pagwali sa maayong balita, dili pinaagi sa kaalam sa mga pulong, basin ang krus ni Kristo gayud mahimong walay pulos. 18. Kay ang pagwali sa krus alang kanila nga nangalaglag binuang, apan nganhi kanato nga nangaluwas, natiman-an nato nangaluwas, kini mao ang gahom sa Dios. So ato din makita dinhi nga present tense alang kanato nga nangaluwas. So naa di ay tao nga maluwas kay doon na manggoy mga magwawali karon o mga magtutudlo naa sa kadalanan, kasimbahanan, diya sa kahanginan nga magasulti kanato nga wala pa gyud makaangkog kasiguruhan sa kaluwasan kay wala pay tao maluwas mintras buhi pa kay makasala pa ta. Apan ang Biblia nagasulti dinha nga alang kanato nga nangaluwas. Sa ato pa nanag gyud ay mga tao nga naluwas kay ang kaluwasan ko dili man na siya usa ka ganti kun dili usa man na kasaad gasa sa Dios nga kun adunay mo sali kun adunay mo tuo makaangkon siya sa mao nga kaluwasan. So ang pulong sa Ginoo nagahatag gayud kanato sa pagpasabot ug ang pulong sa Ginoo naghatag gayud kanato nga ang kaluwasan di ay posibleng mahitabo mintras buhi pa ta. Ug sa dihang nakaangkon ta sa kaluwasan, dili kay kaluwasan nga walay kasiguruhan, kundi adunay kasiguruhan. Ug mao kini karon ining kabuntagon magatuon kita sa pagtulunan eternal security of the believers. Ang walay kinutubang kasiguruhan sa mga magtutuo, walay makaagaw kanato. Ang mga dili luwas, ang mga magwawali nga dili luwas, ang mga magtutudlo nga walay kaluwasan pa, gitawag ni nila og usas, one save, always save. Tinuod man na siya nga sa dihang naluwas ka, magpabilin kang luwas. Pero ang pulong nga ato magbasa din sa Biblia, kanang gitawag eternal security. Ang walay kinutuban nga kasiguruhan sa kaluwasan. Or gitawag na siya diha sa libro sa Hebrehanon nga full assurance of hope. Na walay kinutuban nga kasiguruhan sa paglaom diha sa Hebrehanon kapitulo 6. Versikulo 11. Ningon siya, og kami nagtinguha nga ang matag usa kaninyo magpakita sa samang pagka makugihon ngadto sa hingpit nga kasiguruhan sa paglaom, no? Full assurance of hope unto the end. So aduna gyud ay katibuk ang kasiguruhan sa paglaom. Kung ang usa ka tawo di ay misalig na ni Kristo, so ang paagi gyud nga ang tawo maluwas dili gayud pinaagi sa buhat, dili gayud pinaagi sa paningkamot, kundi pinaagi sa pagtuo. Naay gisuwat ni Apostol Pablo ay diya sa libro sa Roma kapitulo 4 bersikulo 5, nagiyon siya, apan ngadto kaniya nga wala nagabuhat. Timan niha? Apan ngadto kaniya nga wala nagabuhat, apan nagatuo nganha kaniya nga nagpakamatarong sa mga dili Dios nun, ang iyang pagtuo giisip nga alang sa pagkamatarong. Klaro ang tataw ang mong bersikulo no ngadto kuno sa tawo nga wa magbuhat. Apan adunay pagtuo, apan nagatuo. Sa ato pa day higala diha ni Kristo mao kini nga ang mga magwawali nga nagawali kanato ug nagapagtulunan nga imong madungog ang kaluwasan di ay resulta sa buhat, makita nimo nga pagkadakong sukwahi sa pagtulunan sa pulong sa Ginoo. Adunay upat ka butang nga hatagan nato sa pagpasabot karon ngano nga ang kaluwasan
dili man mawala. Aduna may walay kinutubang kasiguruhan. Nganong aduna may hingpit nga kasiguruhan sa paglaom. Una, tungod kay kita naluwas sa grasya because we are saved by grace. Sa Episo 2:8 tungod sa grasya kamo naluwas, pinaagi sa pagtuo, dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini gasa sa Dios, dili sa mga binuhatan aron walay bisan kinsang magpasigarbo. Sa ato pa ang kaluwasan diay gihatag ingon nga libre. No, ingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23, kay ang ingon siya kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. Gasa, asam ta kita gasa nga gibaligya, asam ta kita gasa nga gibayran, gasa gali freely given. So salvation is the gift of God, dili na atong nakabot. So ato ni makita nga kiniding kaluwasan ato ning madawat pinaagi sa pagtuo. Diha sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1, nagingon sa busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo, kita adunay kalinaw uban sa Dios, no? Pinaagi sa pagtuo. O kini usab nga kaluwasan dili kini nagagikan sa tao kundi gikan kini sa Dios. Mugna kini sa Dios, dili kini iya sa tao. Ingon diha sa libro sa Lucas kapitulo 3 unya diha sa bersikulo 6, nagingon ang bersikulo aron ang tanang unod makakita sa kaluwasan sa Dios, that all flesh shall see the salvation of God. Sa ato pa kining kaluwasan nga atong gitinguha, dili kini resulta sa atong mga paghago kung kini gasa sa Dios. Mao kini nga ang atong kaluwasan dili gayud mawala tungod kay kining kaluwasan na angkon tungod sa grasya. Ikaduha, ang kaluwasan dili usab mawala tungod kay kita nasilyuhan nga timbrihan sa balaang espiritu. Diha sa libro sa Episo kapitulo 1, unya diha sa bersikulo 13, ang pulong sa Ginoo nagaingon siya sa bersikulo 13, diha kang kinsa kamo usab misalig, human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran. Ang maayong balita sa inyong kaluwasan, diha nga kang kinsa usab, human nga kamo mituo. Nautiman niya, human nga kamo mituo, kamo gisilyuhan ni anang balaang espiritu sa saad. Wala maingon ang Bible, human nga kamo mituo og nagbuhat, mituo og nagpabautismo, mituo og nikalawat, o mituo og nagbuhat og maayo, o mituo og nihatag. Wa ningon siya, human nga kamo mituo, kamo gisilyuhan. Sa ato pa ang gikin ato na makita nga aduna kitay pagsilyo, aduna na kitay kasiguruhan, gisilyuhan kita ngadto sa pagtubos. Diha sa Episo 4:30 ato sa mabasa ang maong bersikulo, nag-ingon siya, ug ayaw pa sub-a ang balaang espiritu sa Dios nga pinaagi nini kamo gisilyuhan ngadto sa adlaw sa pagtubos. Sa ato pa aduna natay kasiguruhan sa pagtubos. Ug tungod kay kita aduna na may silyo sa balang espiritu, nakabaton kita kasiguruhan. Diha sa Roma kapitulo 8 unya diha sa bersikulo 38 ug 39, nagaingon usab, kay ako masaligon nga walay kamatayon ni kinabuhi nga sa mga anghel, ni mga punuan, ni mga gahom, sa mga butang karon, ni mga butang nga umaabot, ni kahabugon, ni giladmon, ni bisan unsa pang uban nga mga minugna nga makahimo sa pagpahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga anaa diha ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Wala kunoy makapahimulag tungod kay kita karon nasilyuhan naman sa balaang espiritu. Ug ang balaang espiritu mao'y nagabantay kanato, ang Dios mao'y nagabantay kanato. Iya na kitang binantayan diha sa 1 Pedro unya kapitulo 1 unya diha sa bersikulo 7, no? 1 Pedro kapitulo 1 unya diha sa bersikulo 5. Kinsa gibantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo ngadto sa kaluwasan nga andam na nga ipadayag sa katapusang panahon. Gibantayan. So higala mao kini karon nga aduna kitay kasiguruhan sa kaluwasan, walay kinutubang kasiguruhan sa mga magtotoo. Aduna tay hingpit nga kasiguruhan sa paglaom tungod kay kita nasilyuhan sa balang espiritu. Ikatulo usab, aduna tay naghatag kanato kasiguruhan nga mao ang balaang kasulatan, assured through the scripture. Ingon siya sa atong gibasa diha sa maong teksto sa 1 Juan kapitulo 5:13, kini mga butanga gisulat ko nganha kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo adunay kinabuhing walay katapusan. No, gisulat. So salamat nga kining mga
kining sulat sa Ginoo ni abot ni nato sa dihang nakadungog ta ingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17, ang pagtuo ni abot pinaagi sa pagdungog o pagdungog diha sa pulong sa Ginoo. Mao kana sa dihang nakadungog ta sa pulong sa Ginoo, naghatod kanato nga kita midawat ni Kristo sa Epeso kapitulo 1. Unya diha sa bersikulo 6, nagaingon ang bersikulo ngadto sa pagdaig sa himaya sa iyang grasya, diha ni siya nakahimo kanato nga dinawat diha sa hinigugma, accepted in the beloved. So aduna di ay kitay pagdawat, gidawat kita ingon nga mga anak sa Ginoo. Mao kana nga adunay pulong sa Ginoo naghatag kanato kasiguruhan ug ang bulahan nga paglaom ana diha sa Ginoo. Nganong duna kitay kasiguruhan tungod kay kita naluwas diha sa grasya, ikatulo tungod kay kita nasilyuhan sa balang espiritu, ikatulo aduna kitay kasiguruhan diha sa kasulatan, ikaupat o katapusan ingon nga mga balaan kita gibantayan sa gahom, no? Saints keep by His power. Nahimo na kitang balaan, nahimo na kitang linain. Ug tungod kay kita nahimo namang binalaan, gibantayan ta sa gahom sa Dios. Diya sa Pilipos kapitulo 1, unya diya sa bersikulo 6, ingon nga masaligon mahitungod niini gayud nga butang nga siya nga nagasugod na sa usa ka maayong buhat diha kaninyo, muhimo nini hangtod sa adlaw ni Hesukristo. Muhimo nini hangtod. Siya mo'y nagsugod sa paghimo og mga maayong butang alang kanato. Iyang gikumpleto ang kaluwasan. Mo na nga wala na tay angay buhaton pa aron ta maluwas. Ang ato mao lang ang pagtuo, pagsalig ni Kristo. Maghisgot ta sa kaluwasan ha. Apan sa diha nga kita luwas na, sa diha nga kita nakaangko na sa tinuod nga pagtuo, kinahanglan ipakita nato, makita ang resulta sa atong pagtuo. Ang pagtuo mao kini siya ang bunga sa ang mga maayong buhat, mao kini siya ang bunga sa ato nga pagtuo. Unsay giingon niya sa Kolosas 1:10, aron kamo unta magalakaw nga takos sa Ginoo ngadto sa tanang makapahimuot, ingon nga mabungahon diha sa matang maayong buhat ug magatubo diha sa kahibalo sa Dios. Ang buhat nga maayo mao kini siya ang bunga sa ato nga pagtuo. Mao kana nga kita magpabautismo na dili aron nga makapasaylo sa sala, kundi aron kita musunod sa sugo sa Ginoo. Kay ang bautismo usa ka sugo sa Ginoo. Mao kana nga musunod ta, nisunod ta sa bautismo diha sa kay kini mao may sugo, ordinansa kini nga gihatag sa Ginoo diha sa iglesia. Ug mao kini karon higala ng Kristo tungod sa atong pagtuo, tungod kay kita naluwas na, gitabunan ta sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Dili ang atong pagkamatarong mo naghimo kanato, balik ta sa libro sa Roma kapitulo 4. Unya diha sa bersikulo 5, apan ngadto kaniya nga wala nagbuhat, apan nagatuo nganha kaniya nga nagpakamatarong sa dili Dios nun, ang iyang pagtuo giisip nga alang sa pagkamatarong. O kini nga pagkamatarong dili ni ato akon dili iya kini sa Dios. Diha sa Roma 10 bersikulo 2, kay ako nagapamatuod mahitungod kanila nga sila adunay kasibot sa Dios apan dili sumala sa kaybalo. Bersikulo 3, kay sila ingon nga mga ignorante sa pagkamatarong sa Dios ug ang pagkaningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingong pagkamatarong wala magpailalom sa ilang mga kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios. Ang gikinahanglan nato nga kita makabaton sa kasiguruhan sa kaluwasan mao ang pagkaangko nato sa pagkamatarong sa Dios, kaysa diha nga kita namatarong na diha sa Dios dili na ta hinukman. Roma 8:1, busa karon wala nay pakahinukman sa silot ngadto kanila nga anaa ni Kristo Jesus, kinsa wala nagalakaw sunod sa unod apan sunod sa espiritu. Higala mao kini ang atong mensahe karon nining kabuntagon. Aduna gyud di ay kasiguruhan ang kaluwasan nga gasa sa Dios. Adunay walay kinutuban nga kasiguruhan, eternal security of the believers. Aduna tay full assurance of hope, hingpit nga kasiguruhan sa paglaom tungod kay kining kaluwasan nga atong naangkon, dili man ni atong resulta sa atong binuhatan, dili man ni resulta sa atong paningkamot, dili kining kaluwasan nga atong naangkon, resulta kini sa atong pagsalig ni Kristo, nadawat nato ang gasa sa Dios. Ug dili kita angay, wala kita angay ikapanghambog, wala kita angay nga ikasulti at tubangan sa Dios, kundi angay tang nga makapasalamat nga kita day nakadawat sa gasa. Higala hunahunaa sa makadaghan nining kabuntagon. Kung ikaw karon wala pa ka makaangkon sa kaluwasan,
saligi si Kristo. Tuhui si Kristo. Dili imong relihiyon, dili ang mga pagtulunan, dili ang pagbantay sa kasuguan, dili ang pagpabautismo, dili ang paghatag sa imong bahandi, dili ang paglakaw nga mahigugmaon sa isig ka tawo, dili ang pagpakita ngadto sa mga tawo nga usa ka karelihiyoso, usa ka Kristohanon. Dili importante kung ikaw nakapahimaya ba dito sa imong kinabuhi at tubangan sa Dios nga nagatuo ba ka kaniya kay walay pagtuo. Ingon ang Bible sa Hebrehanon 11:6, dili gayud kita makapahimuot sa Ginoo. Hinaot ko nga ang mga pulong ato karon nadungga nakapahilunat sa imong kasing-kasing, balik ko og madlawa sa pagpadayon na usab sa pamalandong sa pulong sa Ginoo ginumdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod nga maabot sa imong kinabuhi, ang Ginoo nahigugman nimo. Nang hinaut ako nga ang yanong plano sa Dios sa kaluwasan sa atong kalag, makakaplag og luna sa inyong kasing-kasing. Ang Bible Baptist Church Santa Cruz, Labugon, Mandawi City nga nagadumala sa atong tulmanon what the Bible says. Nagapasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron kamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladhay nagapasalamat ug maayong adlaw kanatong tanan. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga